8 milyones nga balo sa shabu nga gitago sa sandal ang nasakmit sa Pideya Central Visayas sa Barangay Lorega San Miguel dinhi sa Dakbayan sa Subo. Mukabat sa 20 kadagkong putos nga mutimbang og tag 50 gramos ang nasakmit sa mga operatiba gikan nila ni Editha Paul, 58 anyos ug sa iyang anak nga si Mary Chris. Human nakadawat og tip nga ang shabu i-deliver pinaagi sa usa ka courier service tiadtong Lunes. Ang mga ahente sa PIDEA naghuwat sa kinsa man ang mo-claim niini. Dihang niabot si Editha ug Mary Chris ila dayon kining gidako. Nakuha sab ang drogas nga gikatahong gitaguan sa mga tikod sa mga wedge rubber sandals gikan sa duha. Ang package gingong gipadala gikan sa usa ka mall sa Alabang, Muntinlupa. Kasong conspiracy to transport illegal drugs ang ipasaka batok sa inahan ug anak.